Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay. Merry Christmas, no? Sa tanan. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga laghead sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, makauban sa gihapon, no? Nato ang atong mga amigong radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba, o sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya, no, sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok staff dinhi sa maong istasyon. Okay. Katapusan nga Sibya o katapusang edisyon nato, no, sa 2022, no? Karong tuiga katapusan ng atong pagsibya, no? O sa sunod tuig 2023, ako naman tong gipahibalo ninyo nga atong usbo, no, ang titulo o title sa atong tulumanon. O kuha na punta, ato na punta sa Tagalog version, no? Sa ako nang giingon, bahalag magkatuiris ta og Tagalog. Atong himuon na ang bag-ong format, no, sa atong programa. Ang lingwahe raman mo atong usbon og ang title. Ubos po ni sa kanabang mga suggestion. Ni suggest nako nga walang yun ako ang bata sa mga nangaging higayon, pero karon tagaan nato og kanang unsa ni muhatag ta, no, kay Pasko man pud. Okay. Og aron pod kadtong mga igsuon nato nga dili makasabot og Bisaya, makasabot sila, no, sa atong Tagalog version nga programa. Ato ning uluhan sa pag bag-o ani nato sunod Domingo naman, no, sa ako na siya, no, January 1 gyud na siya, no, bag-ong tuig, bag-ong format pod sa atong programa. Tagalog na. Okay. Uluhan nato mga sagot Katoliko, no? Mga sagot Katoliko. O kini gihapon ang makig-uban ninyo, no, si Veritas. By the way, mo katingala nga nag-face mask ko karon, no? Kay bag-o ra ba ning mga ekipo diri, microphones diri sa istasyon. Kunya wala pa ta mauli hingpit sa atong gibati, mo na nga nakahukom ko nga mag-face mask lang sa, no, nga na bang para makabantay sa mo nga uy lain ang pamati ni Veritas. Matingala niya mo sa tingog ni Veritas, mao na nga mag-face mask ko para mahibalo din mo diretso nga uy medyo dunay kausaban karon, no, sa pag go out, no, sa atong tingog. Inidili gyud tibuok na to pag pahapsay kay lagay wa pa ta uli na hingpit mauli sa atong gibati. Sa miaging Domingo ato man tong hisgutan ang may labot na sa kinibang ngano atong sa ulugon ang adlaw sa pagkatao ni Kristo sa Disyembre 25. Atong hisgutan diri nga dili importante gyud
kung natunong ba na o wala, ang importante diya sa kasaulugan, mao ang essence gyud sa Pasko. Nga nung sa ulog na to. Unya, di na kinahanglang ingnon patang sa ulogon. Kay pag sa ulog man na, di ba? Ang uban di mo sa ulog og di suguon. Pero wa na to mabantay nga daghan biya tang gibuhat karon nga wa ta sugua pero atong gihimo. Sama pananglit aning pagbutang nato og verses, mga numero ba sa atong Biblia, no? Kay sa panahon sa mga apostol, ang ilang Biblia wala pa'y chapter og verses. Di ba? Yan ang gibutangan og kapitulo, bersikulo. Unya, panahon sa mga apostoles, ang ilang kutlo-kutloon nga kasulatan kadto pa lang Old Testament kay wala pa may New Testament compilation. Nya balikon pas kus pag-ingon, wala pa'y chapter og verses og sumalas kasaysayan ang gabutang og chapter og verses para sa yon tun-an, sa yon matultulan, di ba? Katoliko, no? Katoliko mo'y gamugnaan ang pagbutang og chapter og verses. Gani, Katoliko pod ang canonize o gadeklara pila kabasahon ang daan og bag-ong kasabutan. Dili man ta nagsama og ihap sa daang kasabutan kay naa may 7 ka libro ang gi-reject sa mga dili Katoliko, apan sa New Testament parehas ta og ihap sa mga libro 27 lang. Niya wala ba mo kapangutana kinsa may gaingon nga 27 lang. Kung magsalig lang kag Biblia, di katug-anan, di ba? Kay ang Biblia wala maghisgot og pila lang ang official list sa mga basahon sa New Testament. Asa man ta masayod? Kinsa may gaingon nga 27 books lang, 27 lang kalibro ang atong bag-ong kasabutan. Kinsa may gadeklara na? Simbahang Katoliko. Pinagi sa iyang mga konsilyo, sama sa Council of Rome, 381 AD, Council of Hippo, 393 AD, Council of Carthage, 397 AD. Puros na mga konsilyong Katoliko. Yang anong ako ning gisgutan ron, tungod kay usaman ni sa mga ebidensya na to, nga daghan tang gipamuhat ron, nga wala pa man ni sa una panahon sa mga apostoles, pero atong gibuhat ron. Ngano moingon ko ngano kita tanan ron gamit-gamit tag Biblia nga naanay chapter og verses. Unya, kumbay na ang Old ug New Testament. So humana naanay compilation sa Old, naay compilation sa New, giusa na to na. Panahon sa mga apostoles dili ingon ana. Di ba? Gamit-gamit tag Biblia karon nga mugna aras Katoliko, no? Ang pag-compile niini o pagdesisyon pila lang ang ihap, no? Gamit-gamit ana nga panahon sa mga apostoles dili pa man ingon ana. Di ba? So usa na siya sa ebidensya nga dili tanang mga buhatonon nato kinahanglang mabasa gyud sa Biblia. Kay kung maunay barahan na way pundok ron nakatuman ana. Unsa mang simbahan na ron, unsa mang pundok tinuhuan ron nga makaingon nga tanan nilang gibuhat, makita, mabasa sa Biblia ang example. Sa mga pundoka, parehas ani ron, no? Mga pundok ron, Katoliko, di Katoliko, parehas magsangyaw pinaagig radyo. Di ba? Panahon sa mga apostoles, wa pa'y radyo. Di ba? Makaingon bata nga, di na ni di na ni maong punduka ang gitukod ni Kristo tungod kay dili naman lahi naman ni kayo ang estilo ron sa pagpanudlo. Sa una, simple naman to. Nya karon kuha naman ka ng updated naman. Sa una, magsangyaw sila. Kusgon yung kayo sigurong tingog, no? Magdako yun ng ugat sa liog kay ug daghang tao na maghinay-hinay kag istorya di ka madungog. Di ba? So, kay wa may microphone, wa may loudspeaker, mao nang kusgon yun. Di ba? Okay. Kusgon yun na imong tingog, ang tod mo dakong ugat sa imong liog. Di ba? So, dagko yun siguro mga ugat ng liog sa una mga apostoles kung magwali. Kay magsagit-syagit man ito kung daghang taong maminaw, alang-alang maghinay-hinay ka na. Di ba? Oo.
So, di kinahanglang basahon tanan sa Biblia. Nya wa pud mag-ingon ang Biblia, wa pud manudlo si Kristo ug mga apostol, nga kinahanglan tanan basahon sa Biblia. Di ba? Kay kung basahon tanan sa Biblia, unya naarabay mga tinuod nga di mabasa sa Biblia, okay. Di na lang ka mabuhat, ana. Kining pag sa ulog og birthday, wa man ta suguas Ginoo ani, di ba? Pero nganong magsaulog ta? Di ba? So, mga example na nga mga common sense. Pero sila pa kining mga pagsupak gud veritas ang ugat yun ani kining mga biases. Mao ni ang kanang gitawag na tugsang putanan sa dibisyon. O kanang panagbahin-bahin. Kay kung magbahin-bahin gud ta, dili na ta parehas og mga pundok, lahi na tag mga leader gipang tuhuan. Diha man dayon mo tumaw ng kanabang labanay, mulaban sa anang grupuha, kay membro siya anang grupuha. Ataki huntong usa, mulaban siya sa iya agyong gibarugan nga grupo kay iyam to mga kauban. O wala gud unta nang panagbahin-bahin, di mausara ta, usaray labanan na to. Usaray labanan na to. Kay wa man ta mabahin. Pero magkabahin-bahin ganita, mulutaw din ang atong mga kinaiya nga maglabanay ta, mao na diha magsugod ng away pundok sa tinuhuan. Pero dili po noon parehas tanan ang reaksyon sa matag usa, kay naapoy mo respect po ug unsay pagtuo sa uban. Pero sa manako ambot og matawag ba ninyo si Veritas nagrespeto, nga naman tungod kay muhisgot man gyud ko og mga pagtulunan nga medyo nagbangi ta, no, wa ta magkaparehas. Kay sa ako gong hunahuna, dili man na siya sabton nga kung gihisgutan nato ang pagtulunan nga di ta parehas, no? Dili na siya sabton nga wa ta maghigugmaay sa usag-usa, no? Ato nang gihisgutan kay namasin ta nga basin makasinabot ra ta ana puhon ug madamlag kung wa ta magkasinabot. Pananglit og kuan ka nasilo ka sa imong igsuon. So magkikistorya man kaniya unya ang inyong istoryahan kadtong butang diin nasilo ang imong igsuon. Alang-alang maghisgot mo atong butang nga wa mo magkabikil ato. So, sulbaron man ang inyong bikil. So, hisgutan tong asa mo nagkabikil. So, mauman po na agad sa atong hunahon agad. Nganong hisgutan na to ang mga pagtulunan, diin nagkabangi ta, kay sulayan na to og reconcile. Siguro kulang lang explanation, wa lang masabti mo nang i-explain. Pero di man ta mag-away, ana, basta kay magrespetuhan na ita sa matag usa. Daghang kong nakita nga mga professional gani nga debate nga bisag opposing sides ang gihisgutan, pero wa man mag-away, na may pagrespeto, dili man mapagnan og kana bang kuan, mapagnan sa sana inig magdiskusyon na bisag di magparehas og baruganan, dili mapagnan, no, sa operator sa radyo kay hapsay man paminahon ang diskusyon. Kay wa man mag-away, no, na may pagrespetuhanay. Pero ganig ang atong mga kinaiya sa diskusyon way respetuhanay, diha dayon dili maayo ang sangputan, di ba? Unya ang uban moingon nga likaya na lang Veritas, undangan na lang na kay hadlok ta nga magubot diha sa mga diskusyon. Na ako sa akong kabahin, ang makagubot, dili man ang diskusyon. Ang makagubot ang atong mga kinaiya sa diskusyon. Kung maayo ang atong kinaiya sa diskusyon, dili gyud nagubot, di ba? So, paninguhaon lang nato, no? Kay kung di na punta magdiskusyon kay mahadlok ta mag-away, sa ako na laging giingon, mapasagdan ang mga pagtulunan nato nga hangtod sa hangtod na lang gyud na nga dili masabtan. Di ba? So, why kumo sa pagsulay? Di ba? So, balikon ko sa pag-ingon, sunod,
Sunod edisyon sa atong programa 2023, bag-o na niya, kuha na ni siya. Kining Tagalog na. Sulayan lang yun gihapon ako. Bahalag magkatuoy sa atong Tagalog. Oh, masin ra pud ta nga ma-improve ra pud, no? Tanto-tanto. Okay. Tagalog na ang atong programa sunod tuig pohon, no? Sunod Domingo na. Uluhan nato ni og mga sagot Katoliko. Sa English pa na Catholic answers. Okay. Mga sagot Katoliko. Okay. So mao na. Dayon karon mga igsuon, no, sa kining mga nahibilin nga minuto sa atong programa karon. Ato lang hisgutan ang pipila ka punto aning pagsaulog nato sa Pasko. Kay nakabasa ko og kanang mga pamphlets sa ubang tinuhuan nga ilang gisaway ng pagsaulog og Pasko, Christmas para sa anang paggamit nato mga dekorasyon o Christmas trees, Christmas lights. Unya gigamit nga example nila sa pagsaway kadtong gibuhat sa mga pagano. Kay naamanggoy mga ritual pud ang pagano nga anggid-anggid sa pagsaulog natong mga Katoliko. Anong example kanang Christmas, kanang paggamit og kandila, di ba? O kanang mga Christmas lights. Ang mga pagano magamit-gamit sa ilang mga seremonyas ana. Labi na ng kandila gyud. Ug unsa pa na nga mga dekorasyones nato sa Pasko nga dunay anggid-anggid sa gibuhat sa mga ritual pong pagano sa ilang pagsimba sa bakak nga Dios. Then moingon sila nga, oy, anggid-anggid man ning gibuhat gyud sa Katoliko. Ining pagsaulog nila Christmas. Oh, sa gibuhat sa mga pagano mao nang kanang Christmas kuno nga pagsaulog pinagano. Now, balik-balik na nako pag-discuss din sa programa, no, magtuig, maghisgot tag Christmas, magbalik-balik ra man gyud na, di ba? Ini nga issue. Now, igol lang ko moingon nga what makes pagans? Unsa may nakapapagano sa pagano? Pananglit, unahon na to pagtuki ng kandila. Oh. Tinuod nga ang mga pagano mugamit og kandila. Oh. Pero mubasa po kag Biblia, gipasabot nga dili dautan ang paggamit og kandila kay sa Book of Revelation lang na may gahisgot mga kandilero. Unsa man ang kandilero kanang butangag kandila, di ba? Oh. Ang Biblia mismo wala magsaway mo, wala magkondina sa paggamit og kandila. Gani usa na siya ka kuan kanang simbolo pod ni Kristo. Anang kahayag, di ba? Si Kristo mao matuod nga kahayag. Gani kita mga Kristiyanos pod nga mga alagad sa Dios, alagad ni Kristo, pwede po tatawag kamo ang kahayag, di ba? The light of the world. No? So ang kandila pwede na siya himong simbolos kahayag. Di ba? Oh. So dili tungod kay ang mga pagano ni gamit og kandila. So kung mugamit po tag kandila mga Kristiyanos, mahimo na po tang pagano, di na mao. Unang mayon ko, unsa may nakapapagano sa mga pagano? Ang butang nga gigamit o kung asa gipahinungod ang maong butang? Mao man ang punto. Kay kung himuon na tong argumento nga kay gibuhat na sa pagano, buhaton po na nato, pagano na po ta, para sa nang pagsaulog og birthday, ang pagano mo, saulog mo po. Di ba? Oo. Pero ang tinuod, dili daotan ang pagsaulog. Ang daotan kung asa gipahinungod ang pagsaulog. Di ba? O para sa nang birthday. Kung mag-birthday ka, unya ang imo mga buhat, pagsimba sa bakak nga Diyos, mao nay dili maayo nga pagsaulog. Pero kung magsaulog ka nga pasalamat, thanksgiving, biblical man ang thanksgiving na nasa 1 Timoteo 2:1. Si San Pablo gaingon nga buhaton ng mga pag-ampo, mga pagpataliwala ug mga pagpasalamat, mabuhaton kuno sa tanang tao. Oh, niya kanang pagsaulog, pasalamat man na. Oh, kanang mag-birthday ta nga. Gihinumduman na to ang adlaw diin na tao ta. Magpasalamat sa Ginoo. Thanksgiving man na. So di na dautan.
Pero kung magsaulog ka niya ang imong gisimba-simba diha katong bakak nga Dios, oh, ang imong gihimaya diha ang mga buhat nga daotan, awa na nay ayo. So dili ang buhat mo'y nakapapagano sa usa ka pagano kundi asa gipahinungod ang maong buhat. O, para sa nang pag-inom og tubig. Ang mga pagano moinom mag tubig, nya kita mga Kristohano moinom man pug tubig. Inom na po nga nagpinagano ta kay niawat as mga pagano kay manginom po sila og tubig. Dili na mao. Oh. Naa diha ang question kung asa gipahinungod ang maong buhat. Kanang sayaw, persa nang magsinulog ta. Ilan ang pasanginlan pinagano kuno ng atong kanang dolar ba po no Enero. Kanang atong pagsinulog kay magsayo-sayo ta atubangan sa larawan ni Senyor Santo Niño. Oh. Ato gyapon gawi untong formula no sa pagtubag. Unsa may nakapapagano sa pagano? Ang buhat o sama pananglitan ang sayaw? No? Ang sayaw ba mo'y nakapapagano sa mga pagano o asa gipahinungdan ang maong sayaw? Di ba? Dautan ba rin pa nagsayaw niya ang imong gisimba matuod nga Dios? Di ba? Oh. Ang mga pagano kanang ilang sayaw-sayaw dili maayo tungod kay ang ilang gisimba diha, ang ilang gihalaran sa ilang sayaw bakak nga Dios. Sorry. Dili matuod nga Dios ang ilang gihalaran ni anang ilang sayaw. Mao na'y nakapapagano nila. Kay kanang sayaw, usama po na siya ka ekspresyon sa pagsimba. Kanang gitawag og worship dance. O mao lagi na, kanang sinulog. Ang sinulog, simba nato sa Dios, pinaagi og sayaw. O. Ang mga pagano, kung magsayaw-sayaw, ilang gipahirungod ang ilang sayaw o pagsimba sa dili matuod nga Dios o mga Diyos-Diyusan. So, diha sila nasayop, mao ni nakapapagano nila. Asa nila gipahinungod ang maong panagsayaw. Pero kanang sinulog nato, asa man na gipahinungod atong sayaw? Ni Kristo. Paghandom nato sa iyang pagkabata, kay si Kristo mao sa gihapon karon ug sumaabot. So, bisag asaan na atong hinumduman ang iyang pagkabata, ang iyang pagkadako. Oh, di ba? Oh. Bisan unsa nga kahimtang ni Kristo atong gihandom, pagkabata man, pagkadako na, the same, parihas nga Kristo atong gihandom ana. Kana lang Santo Niño ang atong gihandom diha ang pagkabata ni Kristo, ang iyang pagka-Santo Niño, di ba? Kay the word Santo Niño, Santo means balaan. Diyon, Niño, bata. So, bala ang bata. Actually, naana sa Lucas 1:35. Ang balaang bata ang gipasabot si Kristo. So, kung atong handumon ang iyang pagkabata, kay naaman po yung mga mensahe diya, but pasabot si Kristo atong gihandom. So, kanang atong Santo Niño nga larawan, handumana na sa pagkabata ni Kristo. Ug mao ni atong gisayaw-sayawan. Sa laktod, ang atong gisimba diha, kung magsinulog ta, kung magsayaw-sayaw ta, si Kristo sa iyang pagkabata. So di na siya pinagano. Kay ang gipahinungdan, si Kristo man ang matuod man nga kahayag. Sorry. So, ang matuod man nga kahayag mo'y atong gisayawan. Worship dance na to, di ba? Balikon kus pag-ingon, ang sayaw pwede na himong ekspresyon sa pagsimba. So, mao na. So, giisgutan na to ning sinulog, kay mao ra man gihapon ni, anggid ra man po ni gihapon sa Christmas, ang pagkatao ni Kristo atong gisaulog. No. Ug naatay mga gibuhat diha, puros na pagsimba sa matuod nga Dios. Kay kanang pagkatao, no, karon atong gisaulog ang Christmas, pagkatao ni Kristo. Ang ilang sa ulugo nato ang pagkatao ni Kristo tungod kay Diyos man siya. Ato man siyang mangluluwas. Di ba? So, kung katong wala ka dungog atong miaging Sibya natos Domingo, nga atong gitubag ng December 25 ba o dili, so i-scan lang atong YouTube kay naa, no? Nahisgutan ako na nga issue.
December 25 ba o dili, no? Ang importante, balikon kus pag-ingon ang pagsaulog. So, sa sunod Domingo pohon, paningkamutan na to nga bag-o ng format, bag-o ng title sa atong programa, Mga Sagot Katoliko, o Tagalog na pod ang atong programa, no? Sunod Domingo pohon, 2023. So, wa naman tayo igong panahon, no? Hangtod sa sunod nga panagkita na to, no? Sa tulumanon, no? Tagalog version na. Kini ang inyong higala, Silbert Donduyano Sr. Arias Veritas. Merry Christmas o Advance Happy New Year. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN